Ang atong nasod adunay konstitusyon nga angay tamdan sa tanang balaod nga ipatuman. Maong dili pwede maghimog balaod nga supak sa atong konstitusyon. Mabitaw na karon kaning historic nga decision sa Supreme Court bisag unsaog reklamo sa uban mao maninaa sa konstitusyon. Mao gyoy sundon. Ang amahan namo o ang pag-ampo nga gitudlo sa atong Ginoo mao usab ang tamdanan sa atong pagkinabuhi isip misyonero ni Kristo, isip Kristiyano, isip Katoliko. Mao nga isip mga Kristiyano o Katoliko unsa may angay nato makatunan sa ebanghelyo karon. Dunay usa ka to the leader o kasabutan BEC leader nga nalipay kaayo tungod kay dasig o aktibo ang iyang kasabutan. Sa matag meeting mao gyud ni ang maayong balita nga iyang ipaambit nga nakadasig usab sa ubang BEC nga sundon ang iyang maayong pagdala. Apan giingnan siya sa Padre Cura, dili ka diha angay mukuha og kadasig og kalipay nga maayo og aktibo ang imuhang BEC. Kay moabot ra usab ang panahon nga maluya ang imong BEC ug basin maluya og muundang sabdayon ka. Nasagmuyo ang maong leader, mao nga may padayon ang pari. Ang importante sa atong pagpangalagad mao ang atong kadasig ug kalipay nga wala magikan sa bunga o resulta niini kundi tungod sa atong pagtuman sa kabubuton sa amahan. Ang usa ka BEC dunay higayon nga dasig, duna po'y higayon nga luya. Tinuod dili. Apan dili kini makabalda kanato kaya ang importante mauman nga nagsunod og nagbuhat kita sa kabubuton sa amahan. Nga bisag unsay mahitabo kita mo padayon hangtod sa kamatayon. Kaya nga tong kalipay mauman ang pagbuhat sa Dios nung kabubuton. Mao kini ang panig-ingnan ni Kristo. Mao kini ang mensahe sa pag-ampo sa amahan namo nga iyang gitudlo kanato. Usa ka arka chairperson midangop sa pari kay naglisod gayud siya sa pagpangampanya sa iyang mga sakop nga mosimba. Gamay ra kuno kaayo ang mituo kaniya. Mingon ang Padre Cura, ang sugo sa Ginoo nimo mangumpanya ug magdasig ka sa imong mga sakop nga mosimba. Kana mo'y buhata. Ang Ginoo nay bahala unsay resulta. Mga igsoon, ang amahan namo nagtudlo kanato nga kung nagbuhat kita sa kabubuton sa amahan, magmasaligon kita kaniya. Dili siya magtan-aw unsa kita kamalampuson, ang iyang tan-awon mao kun unsa kita kamatinud-anon. Padayon lamang kita sa pagbuhat og maayo aron maghatag kini og maayong panig-ingnan sa atong isikatawo. Ang pagbag-o sa tao lihok sa Ginoo. Ang importante nga mubuhat lamang kita sa atong buluhaton ug isalig nato sa grasya ug panabang sa Dios ang kalampusan sa atong misyon. Siya gayud maoy magbuot sa tanan. Unang karon, pangutan-on nato atong kaugalingon. Sa akong kinabuhi, gisunod ba nako ang plano sa Ginoo o ang akong gusto? Kung ang akong gusto lami kaayo, unya ang plano sa Ginoo lisod kaayo, asa may akong pilion? Doon ako'y example. Adunay usa ka asawa nga midangop sa akoa mga siguro 3 years ago. Kay ang iyang
bana kanang na paralyze ay ang bana kugihan kayo buutan mo di ilang isaligan ana sus karon kay na giatake mo na paralyze mata na lay makalihok mao nga nadahon gyud sila tanan sila binasiya unsa may akong buhaton munang sulod kuno sa duha ka tuig siya gyud nya kayo putahon siya kaayo ka eskwela kay igo-igo ra manglabas siya bisag unsa na lang iyang diskarte mamaligyag kanang saging nga ginanggang ana bisag unsa na lang sulod sa duha na ka tuig unya kada adlaw siya nga musimba mo na iyang saad mo na iyang diskarte duha to sa katuig ng sulti nako niya niduol siya nako Badir unsa may akong buhaton ana ya bata pa siya pero ang iyang nahong intaw mura nag 60 anyos kay siya gutanan ya mga timato ito sa balay napait kay akong ginabu hilak siya kudayon kasurindero na ka siya odir puno pero pait kayo kuha jud ko'y solusyon mahatag nimo ana ang ako lang gyud nga i-appeal ta ka sa akong pag-ampo to pila na maron 4 years na kay 2 years man 2 years plus 2 years hangtod karon mga igsuon paralyzed gihapon ang iyang bana hangtod karon siya gihapoy breadwinner sa pamilya pero hangtod karon buhi pa siya na healthy na hinuon gamay kay nga naman nadawat naman niya mo nga dunay higayon mga igsuon nga dili man diya sa resulta sa imo hamang consistency consistent ka ba sa imong pakigsuon pagdangop sa Dios mo ni ang amahan namo di assurance nga kung bati na kay naa kay amahan sa langit ay kabalaka karon akong pangutanan ninyo unsa may nakasustain kaha atong bayhana nga karon 4 years naman siyang nag-antos okay man siya nya daghan kong nahibaw-an ni atong parokyaha nga pagbiya nako maayo kay glawas hilti kay tan-awon pero wa na nagtuig na namatay na ang uban gipang 40 na nakita ninyo mao nga mga igsuon ang pahinumdom karon ni Kristo kanato bisag unsay mahitabo sa imong kinabuhi sama ni ining higala ayaw gyud hunong ayaw ka discourage basta maayo ang imong pagabuhaton kay naay Ginoo nga nagtan-aw nimo ug matud pa diya sa salmo unsa to ingon diya sa salmo may itong pagkakatas ko na atong kantahon ug usab uy lahi naman niya na lang gamay wala pa mga igsuon isip panapos ingon to diya sa salmo nga naghangyo ako sa Ginoo di ba nangayo ako sa Ginoo ug iya ako nagitubag remember the answer of God is far better than what we ask. Ang tubag sa Ginoo layo kaayo nga mas maayo kaysa atong gipangayo. Munang ug dunay higayon nga ang atong gipangayo murag wa gihatag sa Ginoo. Actually, gihatag na niya. Iyang gitubag ang imong pag-ampo. Dili lang sumala sa imong gipangayo. Sa katong na-paralyze ang bana, ang iya siguro pag-ampo, Lord, kuan na unta ka nang maulian na akong bana, suspait kay among kahimtang. Sa may gitubag sa Ginoo, gitagaan siya kusog nga makalahutay sa gidangatan sa iyang pamilya.